Sigurado na ang pondo nga 211 million alang sa Phase 2 sa Tuganay Bridge Project nga nahimutang sa boundary sa lungsod sa Carmen ug Baraulyo-Duhali sa Davao del Norte. Ang project nasulod sa National Expenditure Program (CONEP) nga ibutang sa 2023 General Appropriations Act ug mamahimo kining magamit sa panahon nga pirmahan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. human kini maaprubahan sa Kongreso ug sa Senado. Yes, this is already the total of the first phase of the project. So as far as we are concerned, we have already completed this in 2021. And then ang sunod na phase ni ini is ang pagbutang na sa superstructure, sa umaabot na tuig. But in 2023, we have already allotted 211 million. So naana siya sa ato ang National Expenditures Program. So God willing, halimbawa God willing, if makabot na tong pondo, mahuman na nato ning 3 lanes ani na bridge. Samtang nagpaabot sa 2023 national budget, gipangitaan na og pagi sa DPWH nga dili makulgot ang mga motorista nga moagi sa naisgutang tulay. Kaganihang buntag, among naabtan ang mga trabahante ug personel sa DPWH 2nd Engineering District sa Davao del Norte nga nagplaster sa steel plate ug nagbutang og graba aron dili maglisod ang mga motorista alang sa ilang paglabang kay mao kini ang sagad hinungdan nga hinay ang dagan sa mga motorista nga moresulta sa taas nga traffic sa naisgutang lugar. Matud ni Tuganay Barangay Captain Arnold Camacho, daghan na ang disgrasya sa naisgutang lugar. Usag yun na ma'am, daghan yun kayong mangutana sa ako, kay ako may mapangutana nila. Mao na ang traffic yun diri isa nga, labi na during peak hour bito mahapon. Maglisod yun nilang agi aning double lane, duha man eh. Mag-enkwentro, labi nagdagkong truck ang magsugat, malangan yun niya. Labi mabangag na pirmi diha nga, usahay dili maayos pagkatrabaho. Daghan madisgasya, daghan na kaindisgasya diri, naitabo aning nakaroon during sa construction. Amo yun tang ihangyo, kay gumikan nga, naabot na ba ni gobernador na nakita nako sa Facebook nga murag medyo dili maayo ang iyang nga pagtan-aw ini nga nganong nalangan nya mao sa akong nahibaw-an ingon ani lang pud akong itubag sa ila nga nahuro tong gi-release nga kwarta nga para sa Phase 1 unya nagpaabot na pud sila sa release na pud sa pisto nya sa istorya sa among meeting 2023 pa daw mapadayon. Medyo dugay-dugay na kay maura man ni agi ko nila sa first ko nila Phase nga isa ra ka kanira dapit murag pilote. Kanila pilote isa ka buok. Nya pertin dugaya almost 2 years ang pagtrabaho ani Pikas ug mahuman ni tanan kanon sa apa man mahuman. Nga dugay man gyud noon. Ang kunya labi na karong panahon nga wa na gyud nagtrabaho, wa gali tawo silang gibilin diri para mobantay-bantay unta sa traffic. Kanay traffic diha di man pud ingon nga maayo nga suwito jud ang pag-traffic ano mga sakyanan. Kap, yung kaganihan mo gipamutol ang mga bakal. Unsa na nga sitwasyon? O kaning file din ni ma'am, kaning si file diri gipang wa ko kabalo ma'am kay mo naman ay naaya ako nakita nga nay winildingan. Matod ni DPWH spokesperson Dino Ortiz, ilang ipaniguro nga matiman ug mamintinar ang tulay samtang nagpaabot sa 2023 budget aron dili na kini makaperwisyo. What we have done in the previous months and even until now, so nagabutang ta diri og mga tao, personal nato from DPWH maintenance to maintain the roadway. Labi na tong mga approaches nato every now and then. And also through the cooperation of the barangay LGU, naga-deploy po sila og traffic traffic personnel para magbando sa traffic. Sa akong pagpangutana kang kapitan, kinsa ang kontraktor sa proyekto? Mao kini ang tubag ni Kapitan Camacho. Actually yun ni ma'am, kasi akong nakita dito sa ilang papilis during sa among meeting, Metro Gear ang nakabutang sa heading, pero ang kuan nila, Lixal man ang nagdala diri, ambot subkontraktor ba na sila, gipa-subcontract sa Metro Gear. Pero maura na akong naibawaan po ng bahin aning nagtrabaho. Nya sa nakita na ko diri gikan pag-start nila, kuan jud ni kana Lixal ang nagtrabaho. Lixal Construction. Ang Metro Gear, usa ka construction company nga gipanagihan sa pamilya ni Tagum City Mayor Ray Uy ug sa iyang anak nga si Davao del Norte Vice Governor Di Oro Oyu Uy.
Ang proyekto natigayon ubo sa joint project sa Metro Gear ug Lexal Construction ug giangkon kini ni Davao del Norte 2nd District Congressman Alan Duhali nga iyang proyekto. Gani matud sa iyang Chief of Staff nga si Hor Campo Redondo sa usa ka message sa Newsline, ila kuno gipaniguro nga masulod sa National Expenditure Program ang budget. Apan matud sa DPWH, walay tao nga ngayang muangkon sa proyekto kay ang kwarta nga gigamit niini kwarta sa katawhang Pilipino ug nasulod kini sa Annual Investment Plan sa Department of Public Works and Highways. Ang Phase 1 sa Tuganay Bridge may balor og 75 milyones ug kini usa lang ka pilote kon poste ang nahuman. Sa mga nagduda nga dunay treasure hunting nga nahitabo ubos sa tulay, mao kini ang tubag ni Barangay Kapitan Camacho. Nag-treasure ba ang ubang tao dinhi mismo sa site kung diin himuon ang tulay? Ang akong balay, ma'am, naara diya, ma'am, nakita na ko, trabaho, raman, wala mo kita na nag-treasure. Wala yun ko kakita nga na nag-treasure. Dinhi nga, kuhan, kay, sa matulay, trabaho, maniwa may yung treasure nga akong nakita. Ila pa akong gipasangin lang, nangayo nagbahin sa ako nga, naalagi daw mga gold. Wala mo ko kakita o sa itsura ng gold. Kap, diretsyon ta kag pangutana. Ang ginaingon sa mga tao, kung na-treasure, naibahin si Kapitan, na ba kay nadungog o ikaw mismo na ba kay partisipasyon sa kanang iyong pag-treasure aning lugar? Ay wala gyud ma'am sa akong ginaingon, wa man sa akong gibawaan, wa may nag-treasure. Nya og partisipasyon ma'am og trabaho di man ko manghilabot. Tan-aw lang ko kung sa ako makita, i-report o kung sa mali nga ako makita, pero nga kuan basta wa gyud ko kay balo nga na nag-treasure dinhi. Tungod sa perwisyo ug pagkalangay sa proyekto, dunay mensahe ang DPWH kang Governor Edwin Hubahib ug sa katawan nga ilang naperwisyo. Ang atong mensahe kay Governor Ubahib ug sa atong mga kaigsuonan sa probinsya sa Davao del Norte, buot lang namo isulti na wala namo gipasagdan ang mga proyekto. In fact, doon na tayo mga tao diri na permi na diri sa site para magatiman sa traffic. And then doon na pud tayo na allocate na pondo para sa sunod tuig ug sa mga sunod pa na tuig aron mahumanagid nato nitong proyekto na tulay diri sa Tuganay. Ang panawagan ni Governor Hubahib na himong tulay sa pagliho karon sa DPWH. Tungod kay may patimaw na og misaad ang DPWH nga pangitaan og paagi ang problema sa Tuganay. Dunay mensahe si Gobernador Hubahib sa DPWH. Para sa taga DPWH Regional Office, daghan kayong salamat sa inyohang paghimo og aksyon sa pagtubag sa atong panawagan sa katawan nga naglisod o nasakripisyo sa pag-agi aning Tuganay Bridge. Og hinaot nga dili lang kita taman sa atong istorya kundi himuan gyud nato ni og appropriate action nga dili na ni madugay pa kinahanglan masugdan ning maong tulay karong tuig 2023. Kay nasayod man ko nga karon nga mga bulan mao ni ang panahon sa pag-request og budget para sa mga project nga i-implement sa tuig 2023. Og hinaot nga inyo ning i-include ang continuation aning maong project para nga masulbad ning atong problema sa Tuganay Bridge. Og labi na usab kining Panabo Tadico Roads. Kinahanglan nga matagaan pod ninyo ni og priority sa inyong requisition budget kay tungod daghan na kayo ang kinabuhi nga na disgrasya o namatay aning guba nga kalsada. So mao na nga akong gikinahanglan nga kani mga problema matagaag priority kay mao na gyud ni ang problema kayo sa atong mga kaigsunan dinhi sa probinsya sa Davao del Norte, especially na sa Distrito 2. Atong nadungog ang version sa DPWH o version ni Kapitan kabahin sa misteryo na nakabalot nga nung kaning lugar padayon nga na problema sa trapiko. Nadungog nato ang yaw-yaw ni Governor Edwin Hubahib ug nadungog usab nato nga ang proyekto gikuha sa pondo natong tanang mga Pilipino. Kay walay pondo karong tuiga kami nang hinaut o hinaut ang tanang motorista nga unta sama sa kahapsay sa dagan sa trapiko karong adlaw dunay magbantay aron kitang tanan malayo sa disgrasya. Nang hinaot kami nga sa tuig 2023
sugda na og balik og matiwas na ang proyekto nga nahimong perwisyo sa mga motorista dili lang sa Davao del Norte apan sa bagang duot sa katawan sa Mindanao. Gikan dinhi sa Tuganay Bridge, ako si Edith Caduaya, Newsline Philippines. Stay safe!